Posible nga ma-extend pa og usa ka tuig ang paggamit sa sanitary landfill nga naimutang sa barangay New Carmen, Tugbok District, Davao City. Kini ang gibutyag ni Davao City Environment and Natural Resources Office Environmental Waste Management Acting Division Head Engineer Lacan Orculio atol sa programang serbisyong katropa sa rason nga wala panahuman ang bag-ong gitukod nga pasilidad. So sa pagkakaroon, we are still maximizing the capacity sa atong sanitary landfill kay ongoing pamanggid gyapon ang construction sa atong bagong sanitary landfill. Ug gani according sa City Engineers Office, atong mga 70% ang status karon sa completion sa maong facility. So we are expecting for another year ang gamiton pa gid nato ang atong existing sanitary landfill considering that pamanggid tay laing labayanan kana lang. Aminado si Orculio nga subay sa padayong pagdaghan sa populasyon ug paglambo sa ekonomiya sa syudad, mauusab ang pagdaghan sa mga ginahakot nga basura sa buhatan nga moabot na og 700 ngadto sa 800 ka tonelada o anaa sa 160 trucks matag adlaw. Rason nga dili mapugngan ang pag-apaw sa mga basura sa pasilidad. Naghangyo usab ang senro og pagsabot gikan sa publiko nga usahay adunay pagkalangay sa pagkuha sa mga nagtapon og mga basura sa ilang garbage collection points. Sanglit aduna matudpay dili kalikayan nga mga disturbances sama sa pagkaguba sa truck ug ilabi na sa kausaban sa ruta tungod sa naguba nga dalan. Nasayran nga sobra 5 ka tuig na ang maximize nga paggamit sa maong tambakanan og basura. Diin bisan usab nga wala pay kasiguraduhan kung kanus hingpit nga magamit ang bagong sanitary landfill sa syudad. Pasalig sa Senro Davao ngadto sa tanang lungsuranon. Ginapaningkamutan gid nato na nga ma-accommodate at least sa mga sa tong mga collection areas, mga barangay, makolekta nato, makita pagyapos mga tao, malimpyo ang syudad. Dito na ang struggle sa sanitary landfill. Mao ra ginaamo ang gi-promise sa mga tao nga at least ma-maintain nato ang garbage collection, labayanan nato sa basura. Kasi na bahala dito. Ang tingog ni Senro Davao Waste Management Acting Division Head Engineer Lacan Orculio. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nagkaiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.